Karon, tunan nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giluhan pagkahuman niadtong adlaw. Pagkatao nato dinhi sa kalibutan, gitakda ng daan nga mobiya kita nining kalibutana. Unya, unsay mahitabo human kita mobiya nining kalibutana. Ang Dios mingon nga ang atong mga binuhatan magtakda sa atong kinabuhi pagkahuman niadtong adlaw. Dili ba kini importante nga pagtulunan sa Biblia? Busa, kinahanglang dili gayud kita magkinabuhi karon nga walay kahulugan ug walay pagtagad. Unsay anaa sa tanan inig katapusan? Ang tanan adunay kinabuhi pagkahuman niadtong adlaw. Ang adlaw nga matakda ang kapalaran sa tanan kay moabot gayud, bisan dato o kabus, gamhanan o ordinaryo, dili ba? Busa, malupigon man sila, gilutos, inila nga mga artista o ordinaryong mga tao, silang tanan mobiya nining kalibutana. Apan, dili kato ang katapusan. Ang importante mao ang kahimtang pagkahuman niadtong adlaw. Unya, unsay magtakda sa atong kinabuhi pagkahuman niadtong adlaw? Ang tanan nga atong gisulti, gihuna-huna o gibuhat samtang nabuhi kita diri sa kalibutan, magtakda sa atong kinabuhi pagkahuman niadtong adlaw. Tungod niini nga pagtulunan sa Biblia, kinahanglan nga dili gayud nato sayangon ang atong kinabuhi sa walay kapuslanan. Atong tan-awon ang Hebrews chapter 9 verse 27. Chapter 9 verse 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana unsay mahitabo pagkahuman niadtong adlaw? Hukman siya sa Dios. Sa English nga Biblia, kini gisulat ingon nga paghukom. Tungod kay naghisgot kini sa paghukom, atong una-unaon kini isip usa ka desisyon nga gihimo sa korte. Ang uban moadto sa impyerno ug ang uban moadto sa langit. Ang uban magantos hangtod sa kahangturan sa nagdilaab nga linaw nga kalayo, ug ang uban makatagamtam sa kinabuhing dayon ug kalipay. Mahibaluan kini pagkahuman niadtong adlaw. Tanan nga atong gisulti, gihuna-huna o gibuhat matigom. Sa gipadayag, unsay buhaton sa Dios sumala sa atong binuhatan? Maghatag siya ganti sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Mahitungod sa unsay mahitabo pagkahuman niadtong adlaw, atong susihon una ang mga pagtulunan ni Hesus ug pangutan-on ang atong kaugalingon. Sukad karon, unsang matanga sa kinabuhi ang atong pangandaman. Kinahanglang mangandam kita alang sa mahitabo pagkahuman niadtong adlaw. Atong tanawon ang Matthew chapter 7. Sa Matthew chapter 7 verse 21, si Jesus mingon, "Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Asa man nato gusto mo adto pagkahuman niadtong adlaw? Sa gingharian sa langit." Dinhi, si Jesus mingon, "Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubot-on sa akong Amahan nga tuwa sa langit." Unya, dili bata makaingon nga ang pagbuhat sa kabubot-on sa Dios mao ang paagi sa pagpangandam alang sa walay katapusang gingharian sa langit? Verse 22. Niadtong adlaw, daghan unya ang mingon kanako, "Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, nagingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan?" Apan ingnon ko niya sila, "Wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo." Sa laing pagkasulti, kinsa sila? Ang mga makasasala mao kadtong wala motuman sa balaod sa Dios. Mao nga sa lain nga version kini nahisulat,
Palayo kanako, kamong mga nagabuhat og kalapasan. Sa dihang ang mga tao mobarog atubangan sa hukmanan sa Dios, ang Dios mangutana. Unsa may imong gibuhat sa kalibutan? Ang uban moingon, Ginoo, Ginoo, nagsangyaw ko sa imong ngalan ug naghingilin sa mga yawa. Naghimo usab ko og daghang mga milagro ug mga katingalahan. Unsa pa imong gibuhat? Nagsimba ko sa Domingo, nagsimba sa krus, ug nagsaulog sa Pasko. Nining paagiha, sa dihang ilang iladlad ang tanang buhat sa ilang pagtuo, ang Dios mohimog hukom. Depende kung kini paglapas ba o kabubuton sa Dios, hukman sila sa Dios, o papahawaon ang tanan nga nagbuhat og kalapasan. Taliwala sa kabubuton sa Dios, adunay mga kasaulugan sa Dios, bunyag, regulasyon sa belo, ug daghan pang ubang mga pagtulunan sa bag-ong kasabutan. Taliwala niini, atong susihon ang pagtulunan nga kinahanglan natong tuuhan ang langit nung inahan. Karon, adunay daghan kaayong mga simbahan sa atong palibot. Kung kita motan-aw sa palibot, daghan kaayong tao ang nag-angkon nga nagtuo sa Dios. Apan, sa katapusang panahon sa Espiritu Santo, kinsa ang atong tuuhan? Gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, ang Dios hingpit nga nagpatinaw. Kinahanglan nga motuo ka sa Dios inahan. Gipakita nga ang pagbaton ug pagtuo sa Dios Amahan ug Dios Inahan mao ang kabubuton sa Dios. Apan, bisag moingon kita, Ginoo, Ginoo, kung dili nato buhaton ang iyang kabubuton, maluwas ba kita? Pagkahuman niya itong adlaw, ang Dios mutakda kung kita moadto ba sa langit o impyerno base sa atong binuhatan sa atong pagtuo dinhi sa kalibutan. Kay bisan gani ang mga nagaingon, Ginoo, Ginoo, dili makasulod sa langit, dili na kinahanglan nga isulti pa, kadtong wala mo tuo sa Dios, dili makasulod. Busa, dili ba angay natong tultulan ang tanang katawhan ngadto sa kaluwasan sa gingharian sa langit, pinaagi sa hustong pagtuo sa Dios Amahan ug Dios Inahan? Dugang pa, dili ba dapat natong giyahan ang atong isigkataw sa kamatuoran nga may gugma? Karon, ang mga simbahan sa kalibutan nagpasiugda lamang sa pagtuo sa Dios Amahan. Apan, ang Biblia nagtudlo kanato nga atong makabot ang hingpit nga pagtuo kung kita mosalig sa Dios Amahan ug Dios Inahan. Atong tan-awon ang Galatians chapter 4. Sa Galatians chapter 4 verse 26 kini naisulat, Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon og siya, kinsa siya? Mao ang atong inahan. Dili ba kini klaro nga gisulat, atong inahan? Verse 27. Kayang kasulatan nag-ingon, pagmalipayon babae nga wala makabaton og anak, singgit tungod sa kalipay, ikaw nga wala makasinati sa kasakit sa pag-anak, kayang babae nga biniyaan mga anak pagmasdaghan kaysa babae nga may bana. Karon mga igsuon, sama kang Isaak, mga anak kita sa Dios tungod sa iyang saad. Apan sama nga niyatong panahona, dilutos sa anak nga natawo sa naandang paagi, ang anak nga natawo tungod sa Espiritu sa Dios. Mausab kini ang nahitabo kanato karon. Apan unsa magingon sa kasulatan? Kini nag-ingon, papahawaa ang ulipon nga babae ug ang iyang anak, kayang anak sa babaeng ulipon walay bahin nga masunod sa kadigayunan sa iyang amahan uban sa anak sa babaeng gawasnon. Busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundili kay kinsa? Kay kinsa kita nga mga anak sa babae nga gawasnon. Kinsa ang gibusa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundili ang Biblia nagpahinumdom kanato nga ang Jerusalem mao ang atong inahan. Ang katawhan sa Dios nga nakadawat sa saad gitawag nga mga anak sa babayi. Pinaagi sa 66 ka libro sa Biblia, ang Dios tin-awng nagtudlo kanato nga aduna kitay Dios inahan. Dili lamang kini ang testimonya sa Biblia. Atong ablihan ang Genesis chapter 1. Kung kita hingpit nga makasabot unsa ang kabubuton sa Dios dinhi,
kita makaambit sa saad sa Dios sa gingharian sa langit pagkahuman niadtong adlaw. 천국이라는 이와 같은 하나님의 약속에 동참할 수 있는 것이죠. Atong tanawon ang Genesis chapter 1 verse 26. Chapter 1 verse 26. Unya, mingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ang Dios nga nagbuhat sa katawhan mingon, buhaton nato ang tao. Busa, ang Dios nga magbubuhat nga nagbuhat sa katawhan dili usa. Pangitaon nato kung unsa nga dagway sa Dios ang anaa sa kategorya nga nato pinagi sa pag-abli sa verse 27. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babayi sama sa iyang dagway. Sanglit gibuhat sa Dios ang katawhan sa iyang kaugalingong dagway, nagpasabot kini nga iyang gikopya ang iyang larawan, dili ba? Human makahimog kopya sa larawan sa Dios, kinsa ang nabuhat? Lalaki o babayi ang nabuhat. Giunsa pagpahayag sa Dios ang iyang kaugalingon? Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Wala niya buhata ang katawhan nga naginusara. Kung usa ka Dios ang nagbuhat sa katawhan, unsa dapat ang iyang giingon? Buhaton ko ang tao, pinaagi nako. Gigamit unta niya kini nga ekspresyon. Apan, sa verse 26, ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa pagbuhat niini, ang lalaki o babayi nabuhat. Unsay tawag nato sa lalaki nga dagway sa Dios? Gitawag nato siya nga Dios Amahan. Unya, natural, unsay atong itawag sa babae nga dagway sa Dios? Siyempre, tawgo nato siya nga Dios Inahan. Ang Genesis, klaro kayong nagpatinaw nining butanga. Apan karon, ang tanang simbahan sa kalibutan nagingon, adunay Dios Amahan lamang, dili Dios Inahan. Unya, lahi ba ang Genesis chapter 1 sa ilang Biblia gikan sa atua? Parihura. Bisan unsa nga Biblia ang imong tan-awon, parihura ang pagka-record nini. Bisan pa ni ana, sila nagsimba sa usa lamang ka Dios nga nagingon, ang Dios usara. Ang verse nga kanunay nilang gigamit sa pag-angkon nga adunay usa lamang ka Dios gikan sa Ephesians chapter 4. Atong tan-awon ang Ephesians chapter 4 verse 5. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Og pila ka mga Dios ang naa? May usa lamang ka Dios. Kung kini lang ang atong basahon, murag usa lang ang Dios. Apan, unsa ang sunod inig padayon? Og Amahan sa tanang mga tao. Pila ka mga Dios ang anaa kanato isip atong Amahan? Usa lang. Anaay usa lamang ka Dios isip atong Amahan. Apan kinsa pa ang anaa gawas sa Dios Amahan? Sumala sa Genesis chapter 1 verse 26, kinsa ang nahimong modelo sa babae nga dagway? Unya, dili ba angay nga tawgon nato ang babae nga dagway sa Dios nga Dios Inahan? Ang Dios Amahan o Dios Inahan naghatag og kinabuhing dayon sa katawhan. Mao'y hinungdan nga gikan pa lang sa Genesis chapter 1, ang Biblia nagpamatuod nga ang katawhan gibuhat sa Dios Amahan o Dios Inahan. Adunay daghang mga denominasyon bisan sa Korea: Presbyterian, Methodist, Holiness, Baptist, Seventh-day Adventist, Saksi ni Jehovah, Unification ug daghan pa. Apan ang Biblia parehas ra. Parehas ra kini sa English nga Biblia ug Spanish nga Biblia. Tungod ang tanang Biblia gisulat nga managsama, dili ba kita angay nga motuo sa kung unsa ang nakasulat niini? Dili ba ang lalaki gibuhat sama sa dagway sa Dios nga adunay pagkalalaki
ug ang babayi gibuhat sama sa dagway sa Dios nga adunay pagkababayi? Sa imong hunahuna, dili ba makaila ang Dios tali sa nako ug nato? Ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway ug gibuhat ang lalaki ug babayi. Busa, diha sa Dios, adunay Dios nga pagkalalaki ug Dios nga pagkababayi. Ang Dios nga adunay pagkalalaki ug ang Dios nga adunay pagkababayi magkauban nga nagbuhat kanato. Mao nga miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, dili ba? Pinasikad niini atong hinumdumon ang mga pulong ni Hesus sa Matthew chapter 7. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Kadto lamang nagtuman sa kabubut-on sa Dios. Ingon niini ang pagtakda sa kinabuhi pagkahuman niadtong adlaw. Tungod kay ang mga simbahan karon adunay ingon nga mga sayop gikan pa lang sa Genesis chapter 1, bisan kung sila nagbasa sa Biblia, moabot sila sa dili makapariha nga mga konklusyon. Tanang tao nagtinguha nga moadto sa langit. Aron makaadto didto, kinahanglan natong buhaton ang kabubut-on sa Amahan. Ang kabubut-on sa Dios mao ang pagbaton ug pagtuo dili lang sa Dios Amahan, kundili kang kinsa usab. Kinahanglan nga motuo kita sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan. Wala ba kita gipahibalo sa Dios nga niana lamang kita mahimong bahin sa langitnong pamilya? Atong tan-awon ang Hebrews chapter 12 verse 9. Sumala sa verse 9, anaay amahan nga naghatag sa atong pisikal nga mga lawas, ug anaay amahan usab nga naghatag sa atong mga kalag. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato ug gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawaton nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Sama nga anaay amahan sa pamilya dinhi sa kalibutan, kinsa usab ang anaa sa espirituhanong kalibutan? Anaa usab ang atong amahan. Sama nga anaay pisikal nga amahan, anaapoy espirituhanong amahan. Anaapoy mga anak, dili ba? Busa, kinahanglan usab nga anaay espirituhanong mga anak, dili ba? Atong tan-awon ang 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Chapter 6 verse 17. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila o paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong kinsa ang Dios alang kanato? Inyong amahan. Ug kamo mahimo kitang kinsa? Akong mga anak. Kang kinsa kini nga mga pulong? Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang Dios miingon, ako ang inyong amahan ug kamo ang akong mga anak. Ang amahan, anak nga lalaki, anak nga babayi, ug mga anak kay mga titulo nga gigamit sa usa ka pamilya. Bisan pa man, kulang og inahan dinhi. Mao nga nahisulat sa Galatians chapter 4 verse 26, apan ang langitnong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Dugang pa sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27, ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway ug nagbuhat og lalaki ug babayi. Kini nagpakita nga adunay Dios inahan. Dayon, ang relasyon sa pamilya tali sa espirituhanong amahan, inahan ug mga anak kay natukod. Mao nga 2,000 ka tuig ang milabay sa dihang nianhi ang Dios sa kalibutan. Gitudloan kita niya nga kita mga anak sa Dios pinaagi sa iyang dugo. Ang Biblia maoy kabubut-on sa Dios. Kung mapakyas kita sa pagbaton ug hustong pagtuo diha kanila, makaatubang kita ug makaluluoyng sangputanan pagkahuman niadtong adlaw. Ang mga tawo moingon, Ginoo, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan? Unya nganong dili mo man kami tugutan nga makasulod sa gingharian sa langit?
Unya moingon ang Dios, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamo nga nagbuhat og kalapasan. Busa, ang Dios miingon nga dili ang tanan nga magtawag Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kinsa lamang katong nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Unya, kabubuton ba sa Dios ang pagtuo sa Dios Inahan o dili? Dili ba ang pulong nga Elohim gigamit 2,500 ka beses sa daang kasabutan? Sa tukma, ang termino nga Elohim mahubad isip mga Dios. Sa orihinal nga Hebrew, adunay singular noun nga Eloah. Unya, nganong ang Dios gitawag man nga Elohim? Sa Korean, dili ba adunay letra nga ginadungag sa iwit nga bahin sa usa ka noun aron mahimo kining pangdaghan nga porma? Tinuod usab kini sa Hebrew. Sa pulong nga Eloah, ang suffix nga im kay gidugang. Sa English, sama kini sa pagdugang og s sa katapusan sa usa ka noun. Gikan ini atong mapamatud-an nga ang Dios dili usa, apan ang Dios Amahan ug Dios Inahan magkauban nga milihok sukad pa sa pagbuhat aron manguna sa kaluwasan sa katawhan. 인류의 그 구원을 인도하시는 모든 과정마다 함께 하셨다는 사실을 확인할 수가 있는 것입니다. Apan, hangtod karon, daghang simbahan ang miingon. Dili ba katingalahan ang simbahan nga mituo sa Dios Inahan? 그 얘기를 하는데요. Bisan pa ni ana, angay natong susihon kung sa unsang pamaagi ang Biblia nagpamatuod nining butanga ug mangandam alang sa atong kaluwasan pagkahuman ni adtong adlaw. Mga igsuon, unsa kamubo ang atong tawhanong kinabuhi? Ang mga tawo sa edad nga 20s o 30s mahimong maghunahuna nga daghan pa silang nahibilin nga mga adlaw. Apan sila mulabay sa usa lang ka pagpamilok. Kay bulungan nga ang panahon paspas kaayo, 2 o 3 ka bulan kay mulabay ra sa kalit. Busa, ang atong kinabuhi siguradong dili taas. Kini lumalabay lamang. Mahitungod niini, ang sugilanon ni Thomas More nagbilin og lawom nga impresyon sa akong kasing-kasing. Gilabay siya sa prisuhan tungod sa wala pagtuman sa sugo sa hari, tungod sa iyang kaugalingong relihiyosong mga pagtuo. Mibisita ang iyang asawa ug anak. Ang asawa miingon, "Honey, dili ba ka makaingon nga sundon lang nimo ang gusto sa hari?" Miingon si Moore, "Sa imong hunahuna, pila na katuig ang nahibilin nako aron mabuhi? 20 pa katuig. Unya, ihatag ko ba ang kinabuhing dayon sulod niya itong mubo nga 20 katuig?" Busa, wala siya musugot sa hari. Determinado siya nga dili niya talikdan ang iyang pagtuo sa pagsubay sa matarong nga dalan nga gitudlo sa Dios aron lang lugwayan ang iyang kinabuhi og 20 ka tuig lang. Tungod niini, namatay siya sa prisuhan. Ang atong kinabuhi kay mubura. Bisan ang mga sikat nga magmamando kaniadto kay wala na karon. 정복자들도 지금은 다 이 세상 사람이 아닙니다. Si Napoleon o Genghis Khan nga nagmando sa kalibutan namatay usab. 다 없어졌거든요. 위인들이라고 하는 Kadtong mga tawhana, kinsa nailhan nimo ang mga ngalan, ang tanan mibiya na sa kalibutan. Nagkinabuhi sila pagkahuman ni adtong adlaw. Mga igsuon, ang kinabuhi pagkahuman ni atong adlaw moabot usab kanato. Unya, dili ba kita mangandam alang ni atong adlaw nga sakalit moabot kanato? Kung kita mo kumpiyansa, ang mga panahon paspas nga molabay. Gikan ining higayuna, kinahanglan natong tigumon ang atong determinasyon ug mangandam alang sa kinabuhi nga mopadulong sa langit. Unsa ang gitudlo ni Hesus kanato? Sanglit si Hesus nagingon, ang nagbuhat lamang sa kabubut-on sa Amahan ang makasulod sa gingharian sa langit. Maglaom kita sa walay katapusang gingharian sa langit uban ang bug-os nga pagtuo sa Dios Amahan ug Dios Inahan.
Sa dihang girecord sa Dios ang Biblia, nagbilin siya og usa ka importante kaayo nga pagtulunan pinagi sa gipadayag. Atong tanawon ang Revelation chapter 22. Atong tanawon ang chapter 22 verse 18. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga aniya nining libruha. Kini nga libro nagtumong sa Biblia. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga aniya nining libruha. Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan nining libruha. O ang magkuha sa mga panagna nga niya dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, o ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi niining libruha. Ang mga pulong sa Biblia dili pwede usbon sa mga tao. Adunay rason. Dili ba ang Biblia naghisgot sa Dios ingong hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo? Ang Biblia mao ang mga pulong sa Dios. Kung atong una-unaon kini nga mga pulong sa hari, kini usa ka harianong mando. Mahimo ba nga bisan ang usa ka taas nga opisyal magbuot-buot nga usbon ang mando? Dili gayud. Mao nga ang Biblia nagtudlo kanato nga ang nagbuhat sa kabubuton sa amahan lamang ang makapuyo sa gingharian sa langit pagkahuman niadtong adlaw. Sa nangagi, kitang tanan nakakat-on nga adunay usa lamang ka Dios. Apan, sa pagdawat nini nga kamatuoran, atong naamguhan nga kun adunay Dios Amahan o Dios Inahan, kita mahimong managsuon. Dugang pa, dili ba naisulat nga kini nga relasyon na tukod pinagi sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan? Atong tanawon ang Matthew chapter 26 verse 17. Chapter 26 verse 17. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Hesus mingon kanila, atuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya, ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong oras. Ako nga akong mga tinun-an maghimo sa unsay iyang saulugon, kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang gingon ni Hesus kanila o giandam nila ang panihapon. Kang kinsang kabubuton ang pagsaylo, kabubuton kini sa Dios. Dugay na nga panahon, sukad gisaulog sa mga tao ang pagsaylo. Sukad nga ang pagsaylo giwagtang sa konseho sa Nicea niadtong AD 325, walay simbahan nga nagsaulog niini hangtod karon, gawas sa atong Church of God. Ang pagsaylo mao ang gisugo ni Hesus sa iyang mga tinun-an. Mupadayon kita sa verse 26. Atong tanawon ang panghitabo sa pagsaulog sa pagsaylo. Samtang nangaon sila, mikuha si Hesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an, ug mingon siya, dawatan ninyo kini ug kana, kini mao ang akong lawas. Si Hesus mingon nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang balaan nga lawas. Atong tanawon ang verse 27. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya mingon. Kini ang bino sa pagsaylo. Mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Kun atong saulugon ang pagsaylo, atong mapanunod ang unod ug dugo sa Dios. Ang mga anak makapanunod sa unod ug dugo sa ilang mga ginikanan. Unya, unsay kinahanglang mabatunan niadtong adunay katungod sa pagtawag sa Dios nga Amahan ug Ginahan pinagi sa pagsaylo? Dili ba kinahanglang aduna sila'y buhing dugo sa Dios? Mao kini ang hinungdan nga gisugo kita ni Hesus nga saulugon ang pagsaylo, nga mingon, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaunuban kaninyo nining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unsa nga kasabutan ang pagsaylo sumala kaniya? Kini mao ang bag-ong kasabutan. Iyang gipasabot, kini nga kasabutan dili gayud mawala o dili gayud mahanaw. Pinagi sa pagsulti niini, dili ba siya naghatag kanato sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan isip walay katapusang kasabutan?
Karon, atong gitahod ang langit nung amahan ug langit nung inahan. Ang Dios mihatag sa espirituhanong dugo sa hinigugmang mga kaigsuunan sa Siyon. Busa, sa John chapter 13 verse 34, unsa nga sugo ang gihatag sa Dios kanato? Siya mingon, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Unsay angay natong buhaton? Paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsuon, ang matagpulong adunay katuyuan o kabubuton sa Dios. Dili nato kini kalimtan ug tumano nato ang kabubuton sa Dios aron makabalik kita sa walay katapusang gingharian sa langit. Kinahanglan kitang mangandam alang sa kinabuhi pagkahuman ni adtong adlaw. Pagkahuman ni adtong adlaw, kinsay makatagamtam sa kinabuhi sa gingharian sa langit? Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan ang makasulod didto. Karon, gusto na kong hangyoon ang tanan natong mga kaigsuonan nga ikulit sa atong mga hunahuna ang tanang pagtulunan sa Biblia. Pinaagi sa pagsunod sa kabubuton ni amahan o ginahan uban sa pagkamatinumanon, dalion nato ang pagpangita sa atong nangawala nga mga kaigsuonan nga nangandoy kay amahan, inahan ug Siyon ug iyahan sila sa kamatuoran. Nang hinaot ako nga karong adlaw mahimong usa ka bulahan nga higayon sa pagtukod sa matahom nga mga kalampusan sa panaw paingon sa langit. Gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.